Hello, mga papang dinha, no? May hapon sa tanan. Medyo ulan-ulan rong panahon na, no? Okay, padayon tanan sa akong karon ang akong vlog or ang akong video, no? Para kini sa mga nag-edad og 18 pataas. Kay adunay mga butang, mga sensitibo. Kabayin sa ako ang life nga nangagi na, no, nilabay na sa akong kinabuhi nga wala na ikalambigitan sa akong present life nga bag-o na po na akong kinabuhi nga gidawat na ako, no, o nga gikan sa Ginoo, nga gihatag sa Ginoo nako, no, ang bag-ong kinabuhi. So ug para kini sa mga recovering addicts katong ganahan, katong naay willingness, no, nga magbag-o sa ilahang kaugalingon, no, apan wala sila'y mapaminawan kung unsa ang angayan o angayan nga pagabuhaton sa ilahang kinabuhi, no. So naa ko ron para mo encourage sa inyo, kay ako usa man ko ka-addict nga naka-recover. So ako ning ipaambit sa inyo, ano, ang ako ang giunsa po na ako pag-recover sa akong kaugalingon. So ang akong i-share ninyo karon is kabahin sa recovery is everyday. So no, recovery is everyday. Ang pag-recover, ang pagbabalik sa normal sa usa ka addict nga mahimo siyang normal na pud siyang kinabuhi, no. Matag adlaw-adlaw na siya. So kung balikon nako lantaw ang ako ang nangagi, no, katong active pa ko sa droga, grabe kayo kada adlaw ko gasuyop. Kung adunay mga problema sa balay, suyop na po. Bisan walay problema, suyop na po. Kay tungod kay na-addict na ko sa droga, no. Pag naay mga akong asawa, akong pamilya, o mismo sa akong asawa, no, pag mag-uul na siya sa akong mga gipangbuhat, no. So napo ko'y konsensya, pero gamay ra kay nga konsensya, no. So muundang ko og bisyo. Usa ka adlaw, taas na tulo ka adlaw, no. Pabuutan dayon balik na pud og bisyo. So mao na yung cycle sa ako ang life sa una, no. Nakabaton ko og recovery sa akong kaugalingon atong during those times sa ako ang pagka-active sa droga is usa ka adlaw, duha ka adlaw, tulo ka adlaw. So grabe, no, grabe kayo ang dulot ang addiction sa akong kinabuhi. So dili inana ang pag-recover sa kaugalingon, mga papang, no, especially active pa karon sa droga o naakan hilambigit anang butanga, dili inana ang pag-recover, no, usa ka adlaw, duha ka adlaw, usa ka semana, duha ka bulan, tulo ka bulan, dili inana, no, dahil balik na pud bisyo. Dili inana ang pag-recover. Ang recovery is everyday. So para sa nako ron, grateful ko, mapasalamaton kay kuno sa Ginoo nga wala ko nakasuyop, wala ko nakainom karong adlaw. Inana nga akong gi-work out matag adlaw-adlaw dahil ugma na pud ako na pud napangayoon sa Ginoo. So inana mga papang, no, kung grabe ang imong addiction sa droga, kinahanglan aduna kay taas kay nga pasensya nga anang adlaw within 24 hours imong pangayoon magampo ka sa Ginoo unya imong buhaton nga dili ka makatake og droga. So madaugon ka anang adlaw na pud, no, dahil another day na pud. Inana ang recovery sa isip usa ka addict nung akong ipaambit sa inyo. Kay you know what, being an addict person, our battle is everyday. And at the end of the day, pag wala ta nakatake, wala ta nakainom, victory will prevail, no. Ang madaugon taan ng adlaw, no, madaugon taan ng adlaw. So ang pagka madaugon na to, maugoy magpatig ibabaw. So dili ba ta malipay ana nga sa usa ka adlaw madaugon ta, no,
wala ta kasuyop, wala ta kadruga, wala ta kainom. Nga ato na pud paningkamutan nga pagkaugma madaugon ra gyapon ta. Inana ang technique no sa nga akong ihatag sa inyo nga pag-survive, nga mamahimo kang recovering addict. Mamahimo kang kanang imong mga lihok, ang imong panguna-una, imong action, imong mga karakter no mabalik sa normal. Kay mostly magud ang addict is lahi ang iyang mga attitude. Bisan dili pa kuno o ikaw mutug-an nga ikaw usa ka addict, mabalaan ra gud japon because ang ato ang karakter nato nga gipakita sa ubang tao is lahi ra gyud kaysa normal no. So atong paningkamutan nga babalik ta sa normal, mabalik sa normal ang ato ang panghuna-una, ang atong mga binuhatan, atong mga behaviors no ana. So atong ibalik na sa normal sa kada adlaw-adlaw nato nga pagpaningkamot nga dili ta makadruga o makainom. So ana lang mga papang no, gamay lang na siya nga panghimangno, manghinaot ko nga may nakuha usab kamo sa akong vlog karon. Nasayod ko nga makaingon mo nga talag sara may tao nga mo advice mga inana no. So naa ako dinhi ninyo, no, sa akong channel Sam's Transformation. Kung ganahan mo sa akong channel, kung para ninyo makatabang ninyo, so subscribe mo sa akong channel no, then please push the bell button, kanang all bell din ha, para updated mo, para na mo encourage ninyo nga unsaon gyud pagpuyo sa kinabuhi nga walay droga no, walay drugas kinabuhi. Kay usa kini siya sa ako pang ginaingon sa mga kuan ako no, mga pikas nga vlog, sa pikas nga vlog nga usa kini siya kadako kay nga mga problema no sa atong kaugalingon, sa atong pamilya ug sa ato ang katilingban kung mahilambigit ta ani. Nasayod ba mo nga the story of Adam and Eve, pagkaon nila sa apple, di ba nanago sila, nahadlok sila nga naman unsa may rason no. Ang rason is nahadlok sila pagkaon nila sa apple kay tungod kay nakasala na sila sa mata sa Ginoo. So isip ko sa ka-addict no, dili lang kay nakasala ta sa atong kaugalingon, nakasala ta sa ato ang otoridad. Kay kaning mga butanga bawal man kini no, sa ato ang balaod. Dili lang kay sa atong balaod ta nakasala no, kung dili nakasala usab ta sa Ginoo. Kay ngano tuganan ta mo, kung ikaw usa ka addict dayon kusog kay ang progress sa imong addiction no, ni grabe ka sa imong pagka-addict, tanan mabuhat na nimo ang dili maayo nga mga butang, kawat, makapatay kag tawo, imong gipangwat ang mga tawo, mismo imong pamilya imong gikawatan, kung grabe na gyud kay rape ana no, mainana na ang mahitabo sa atong kinabuhi kung dili ta magmatngon sa ato ang gibuhat nga sayop diay. Sa inana duha ang atong sala, nakasala ta sa daghan tag sala no, nakasala ta sa atong kaugalingon, nakasala ta sa atong pamilya, nakasala ta sa atong balaod. Same time dako po kay natong sala pud sa Ginoo no. Inana ang resulta sa addict nga tao. Kabalo ko nga ang kalami ra gyud sa addiction ng atong gikuan no, giapas, pero wala ta kabalo unsa ang iyang mga damages no, ang mga sala nga atong nabuhat. So ato nang pamalandungan nga dako dai kay ang atong sala pagsulod na to anang mga butanga. So mga papang, ayaw mo pagwala og paglaom no, kanunay tag magampo nga kining tanan kayaho na tuning tanan kay para makalingkawas ta sa atong mga problema sa kinabuhi no. So ana no, atong ibutang sa atong hunahuna ug kasing-kasing nga kanunay magampo gyud ta sa Ginoo aron kita, especially mga suffering addicts no, nga kita magiyahan, matabangan no, matabangan ta sa ato ang matag adlaw nga kinabuhi, adlaw-adlaw nga kinabuhi para makaalingkawas ta sa ato ang bisyo. Ayaw gyud ninyo kalimti ang pagampo kay ngano
Kung ang usa ka tawo, kung mawala gani nato ng pagampo sa atong kinabuhi, ang kalibutan ngit-ngit kayo. Pero kung manaa gani ang pangampo sa atong kinabuhi, ang kalibutan hayag kayo. Sama ra pud sa atong kinabuhi kung aduna tayong mga pagampo, no? Hayag usab ang atong kaugmaon, ang atong pagpuyo sa atong kinabuhi. Dinhi lang ko kutob mga papang, no, manghinaot ko nga naamoy na pupo karon sa akong vlog. Ug magpadayon ta sa tuang recovery, no, matag adlaw-adlaw. So kini mao ang lakaw para sa kapag-uhan alang sa kaayuhan sa tanan. Amping tanan mga papang sa atong kaugalingon, atong pamilya, ug ampingan po nato ang atuang pagpuyo dinhi sa kalibutan. Ug akong usbon, ayaw jud mo kalimot og pag-ampo. Daghang salamat mga papang. God bless us all. Bye bye for now.